pagkita si Mamang gabi. Hala, kadaghan kalami anak pre sa ginamos. Mga kajaguar, kay human naman pamutong, madto pulbi sa manggahan. Mutabok ni sa amo ang gamay nga sapa. Dili. Putong mangga na pud guys, tapos mais. Ang mais. Mais anagon. Si Kabuga sa manggaling oy. makaon naman na ay. Damo ng mangga gid-igid. Dili lang mi sa ubos kay namoy bata dapaw ba. Dapaw sa mais. Og ang nanguha sa ibabaw akong duha ka manghod. Nanguha sa mangga. Dili may paabot sa ubos. Samtang si Mrs. nanguha og kining mais kay para amuang tila ubon. Mangga ang akong manghod. Ay, ko na pagkita si Mamang gabi. Hala, kadaghan kalami anak pre sa ginamos. Napay mais. Palo up na mais. Panitan ako ling daan dito ling. Okay. Sulbad na ni karon, sulbad na. Og manguli ano eh. Panitan. Manguli na mi. Bye-bye mga guys. Pauli na mi kajaguar. Ida kadala na gyud. Og grasya. Kuhaan na basa.